Mayong buntag kanatong tanan. Ang Kristohanong pagtuo nagsintro sa usa ka Dios nga nagpakabana ug nakiglambigit sa tao. Labi na sa mga kubos ug timawa. Unsa bay ang ayang paagi sa pagpadayag sa atong pagtuo niining Dios. Dili ba pinaagi sa pagpakabana usab alang sa mga kabus. Uban sa atong magsaulog Fernando Atencio ug sa aton man advisor sa atong birthday celebrant. Manindo kita tanan ug atong awiton ang pasiunang awit. Tanan sa ngalan ng Panginoon sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Mga utod ko kay Kristo, maayo nga morning sa tanan. So karon mga utod, ginasaulog naton karon na ikatulong nga Domingo sa Kwaresma sa diin nga gipakilala sa Ginoo ang pagpadayag sa dako naton nga pagtuo sa Ginoo kag ilabi na gid sa paghinulsol sa atong mga sala ug pagbag-o sa atong kinabuhi tubangan sa Ginoo. Gani sa atong nga santos nga kasalugan aton man ihalad ang pagpasalamat ilabi na gid sa aton nga advisor sa aton nga tanan nga niya karon ug ilabi na gid sa aton igsoon karon nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan kay Victor Orilla sa iyang 15 years katuig 51 na 51 no sigutay uno nagatuig siya nga dako na iyang pagpasalamat sa Ginoo sa paghalad niya karon diya sa Ginoo nga itagaan siya sa mga panglawas uban sa iyang pamilya kag sa mga grasya nga ilang nadawat sa matag adlaw sa palipayon nga kinabuhi sa ilang pamilya uban sa mayong pagtrabaho sa iyang anak dito sa layo ang itagaan sa Ginoo sa kadaugan sa pagtuo sa pag-alagad sa Ginoo. Gani mga igsoon na takos kita sa pagsaulog sini sa atong santos nga kasaulugan.